Sa among pagsibak guys, kauban sa ako ang mga kauban guys sa council. Ang nagsibak mi ani guys sa Kalahi guys sa Project Kalahi kay dunay amo ang bisita. Ug sa among pagpamauli guys, kauban sa grupo. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys niya kami sa amo ang project sa Kalahi. Anang hinlo mi guys kay doon na inspection na kibali doon na day program ning area ha guys. So among hinloan ang mao ni sila guys sa akong mga kauban, mga kagawan sa mga bisita nga mo BHW tanod og ingon man sa amo ang pinalanggang kapitan. Ani siya guys ga assist namo ani pag trabaho kay mag turnover na mi guys sa amo ang project. I-turnover na. Nagkahiusa mi ani guys pag panghinlo. Ang maong project guys between kan Maniko og Adlawan. Mo ning mga project ni dapita guys. Mo ning mga kani demand sa mga tao guys kay daghang kay mga giani lubak-lubak ang dalan. So gikaiguan jud sa tanan nga butangan jud og insaktong agianan. Mao ni siya guys. Daghang kang nalipay aning proyekto ha guys kay daghang makaabil. Sa ako ang pagtuo guys murag 3 or 4 ka barangay ang makaabil sa aning projeka kay naman is bukid-bukid. Ibabaw nga bahin sa among barangay ni guys kay aron makalusot-lusot ang ilang produkto padong sa merkado. Mulatas tanig mga lasang-lasang guys pero di go kay pod hadlok kay pila ra man ka kilometro. Mao ni sila guys ang mga kauban. Nagsabot-sabot pa ni ani guys kung unsay angay namong buhaton. Cellphone. Tuwa lagi skalo. Okay. Among gisilihigan guys ang kuan ang karsada. Basa pa man ang simento, mamilit ang mga dahon sa kahoy, mura galisod mi ani guys pag pangikhi. Pero sagdila man kay na human-human jud namo. May bag jud kaning mga dahon sa laya sa kahoy guys nga og maulanan mo pilit sa simento. Mo nang galisod mi guys. Pero sa katapusan nahuman ra jud ang maong pagpanghinlo.
Og na-attract ko ani mga view sa ibabaw guys. Kaya naidahang punuan sa kahoy. Ang gitanaw guys, ug doon na ba mga orchid sa ibabaw. Maka-attract kayo guys kay landong ang sa ilalom. Aniya man ang amo mga kauban guys nga manguli na kunomi kay balikan ra kuno pagkasunod adlaw kay ang uban kuno ani wa pa mamahaw. Ang uban pod ani nangahoy nagsindan pug da og kahoy padong pauli kay daghan man yung kahoy dito sa lasa nga among na agian. Kain taon pong mga nanay nang gidain taon pod og na may daghang sako gisudlan na po nila og kanang kahoy kay aron magamit sa ilang pangusina guys. Amo ni among beach W guys. Ani ning adlaw guys, sadang Sabado wa may mga trabaho sa ubang mga gimbuhaton. Wa may opisina. Kaming tanan ani nanungas guys sa bukid ning sibak mi. Kay sa Martes guys, mag-inauguration naman sa maong project. So paningkamutan jud nga mahinlo na. Sa gikayon ko na sa unahan guys, ang tanang nanay na munit-punit yung mga kahoy. Kay gipahimos lang jud nila ang panahon nga naidaghan sa ibabaw ang kahoy guys. Nangatawa sila. Ako aning panahon na guys, gipaningot na ko hasta bugan ani pero sige lang. Enjoy man pod kay bukid ligi garaman kog bukid guys, suroy-suroy. Kaubon sa ko mga kauban nga mga palamuot pod, di na maluto dong agon. Basta kanay may mga dahon ba. Balik naglanda gawa siya hiday kayo para pagwata man sa dosaduan. Ay no, kung di na undang, gani kuhan ka. Lagi, ay, tayo may po pagkala si Timid yan, undang pa eh. Wala na ako, ay, salamat yun. Tuwan, makatungit ko ron. Tuwan, magpail. Saka bitaw ni Sijay, ahakab, yan ang Carmen. Uban ko. Tuwan, tayo karong undoy. Diba di ba? Ang ambog ito ba, iba? Singaw-lingaw rin. Karon? Oo. Sapot na di mo? Oo, sabot rin gabi, undoy. Isim di mo gabi? Inom lagi may grito, yung ilakapitan. Ito maglubog sa nay? Oo, maglubog na anay. Isa anay naman tayo. Ilakapitan. Umako kayo. Agoy, paniwan at yung... Patay na? Patay na. Adlo ka mukhaan ng tiniwasan kay basin o... Huwag lagi tubig. Tiwas po ka? Jambo. Ayaw mo ito ba ha? Hindi na magtuwa. Ako magamit ako pag ibuto mo ba? Ibuto mo sinandibay dito sa pagpili. Sa lapo. Ako doon kan kayo out. Katong magputang hangin ba? Yang duro mo, tayo na.
Asa may mo man. Ato oy. Pasara ko ni ato nang pupunta. Ano ba, Koy? Alas magoy ato rin mo agi ato. Ano yung mabubuhagan, reverse na? Ano yung mag-aagi urot? Ano na talo ya? Mana na dapat Oo, okay ra. Ato ko lang makoy mo na. Hindi lang sa nasa likang puti. Minsan mag-iuti mo, balik-balik na niya. Ako di ay. Pwede makagano ng bayag eh. Okay na, basta kalingaw lamig pagkaon. Oh, yes. Nagaminto yung lami. Labi burn. Ay, labi, oy. Labi, oy. Paano ko po ng helmet ng lisod ko po ng likod? Asa ka ba? Yung na di ba karim nito? Ha? May bay ani nila. Okay na yan. Asa ka to? Kani, ito nga. Wala pre? Oh, wala pre. Nganli na nga, awin din ko ako ginangbay mo. Mao. Ang ibo, ito na sa kwan. Kastala. Nakatong nakatrabaho, lagi mitilin. A few moments later. Human sa among paniod to guys, gilaay man may dito sa among panimalay, ni adto mi dito sa amo ang bye-bye. Ni tungtong mi sa amo ang sakyanan guys, sa among pambot. Nanungtong po ang po mga bata guys, mura po mi sakayan pero namin sa ibabaw guys. Nalingaw ang amo ang pamilya guys. O makita po nato guys ang baybayon. Relax kayo guys kung naakara ng baybay. Makita gyud namo guys ang mga mangaykay, mangita kinason si ilalom sa bunbun guys, makita nato mo ni sila. Hunas na ni guys. Si Junior na nabilin sa among bay. Mao nang niapa si Junior guys kay siya namang usa sa among balay. Kay naman nang nungtong nami sa among pambot. Ano kuno ita ang balay, naibong siya kay na naman may suba tanan. Natura, ija lagi dua kaligyan og interior dua. Pare. Inang manang kay. Og nining timer guys, akong tapuson na ning akong pag-video og salamat sa inyong pagsilip. Nalipay gyud kog dako guys. Sa inyong way paglubad nga pagsuporta sa ako ang YT channel. Og ingon man sa ako ang mga viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Salamat kayo sa inyong pagbulig kanako guys. Ug ako moingon bye-bye. Bambot. Di pa ni malunod kay niaman na ning bye-bye.